kayo sa balitang showbiz mga idol, kadagang nalipay aning pagbalik ni ini sa big screen ni ining sikat nga aktres. Human sa upat ka tuig nga hiatus ni ini mga idol, kay kinungduman na minyo ni siya, unya nanganak man ni siya mga idol, ug basta ka-focus iyahang kinabuhi sa iyahang pagkainahan ug iyahang pagkaasawa. Karon mga idol, daghang mga fans ug supporters ni ining sikat nga aktres human nga nasayran nga nagbalik na kini sa big screen mga idol, pinaagi sa On Mary sa Quantum Films ug Cineco Productions mga idol. Apart aning maong sikat nga actress, makauban po niya sa maong salida ang co-star nga si Solen Yosef. Oo, kung magtakilid ko, mura na ba kong si Solen? Kung mag-atubang sa di si Solen, mura sa di og si Kenny. Idol, ito na i-reveal idol Kenny, wanay lain pa kini sikat nga actress, wanay lain pa kundi si Angelica Panganiban. Ang iyang umaabot nga drama nga sa big screen mga idol mo ni ang giuluhan og On Mary, no, nga giproduce sa Quantum Films og Cineco Productions. Sa kauban usab niini silang Zanjo Marudo, silang Tom Rodriguez, ubos sa direksyon ni Jeffrey Jitorian mga idol. Unya kay hinumduman mga idol nga kining pag-comeback ni Angelica Panganiban kay taud-taud man ni siya nga nawala, imagine ang 4 years upat ka tuig mga idol. Kaya tungod lagi aning iyahang pag-focus sa iyang kinabuhi, isip usa ka inahan ug isip usa ka asawa. Unya pipila pod ka mga higayon, spotted gihapon ni si Angelica sa pipila ka mga gathering kay tungod sa iya pong mga higala pod sa showbiz, no. Unya at the same time kana bang supportive sa kay ni siya sa mga projects sa mga higala, no, kani silang kanang sumapalagi na gani chismis nga nadawat sa mga idol nga aduna po di sila teleserye nga paghimuon ang kanang pag-aatngan sa mga fans ug supporters ni ini, apart ni ining maong umaabot nga film sa big screen. O diba? So daghang mga malipay kay usa sa gaba ni sa maanyag kaayo and kung maghisgot lang jud tag talent idol, usa gid ni sa grabig talento sa pag-acting, no. So again, congratulations Angelica Panganiban and welcome back.